Nagbuhat lamang si Hesus og maayo. Wa gid siya makasa. Nagsulti siya bahin sa Dios ug nagtudlo sa katawhan sa pagtuman sa Dios. Nagtudlo si Hesus nga ang tanang tao makasasala. Daghang mga relihiyosong pangulo nga dili buot moangkon nga sila makasasala. Sila na nga suko ug ilang gipadakop si Hesus. Ang tanang mga sumusunod ni Hesus nanagan. Gilud-an si Hesus sa mga sundalo. Gibunalan siya og gibaybiyay. Apan si Ginoong Hesus wala mosukol. Kini usa ka bahin sa plano sa Ginoo. Si Hesus wa lamang bunali. Siya usab gilansang sa krus sa kahoy. Kadto mao ang nabatasan sa pagsilot sa mga kriminal niadtong mga adlaw. Nag-ingon ang Dios nga ang kamatayon sa iyang anak nga si Hesus maoy sakripisyo o halad alang sa atong mga sala, imo ug ako, diha sa iyang pagpakamatay. Kung sa tinuray kita moingon nga makasasala ug matalikod sa atong mga sala, pasayloon ni Hesus ang atong mga sala. Tuhoy ang gisulti sa Dios. Sa pagkamatay ni Hesus didto sa krus, ang iyang mga higala naglubong sa iyang lawas sa usa ka langob. Ug unya gisirhan ang pultahan sa langob sa usa ka dako ug lingin nga bato. Ang mga sundalo nga nagbantay sa gawas sa langob aron walay mukawat sa lawas. Ug sa milabay ang tulo ka adlaw, adunay tulo ka babaye nga mga sumusunod ni Hesus nga misusi sa lubong. Apan wala na didto si Hesus. Dihay usa ka anghel nga nag-ingon, nabanhaw si Hesus ug wala na siya dinhi. Og nahanaw ang anghel. Buhi si Hesus hangtod karon ug makadungog siya sa atong pag-ampo kaniya. Pagkabanhaw ni Hesus, ang iyang mga sumusunod ug ubang tawo nakakita kaniya ug nakigsulti kaniya. Si Tomas nga usa sa mga sumusunod nag-ingon, Mutuo lamang ako nga siya nabanhaw sa panahon nga akong makita ang mga samad sa iyang mga kamot. tan-awa kining hulagway. Miduol si Hesus kang Tomas aron ipakita ang iyang mga samad. Unya mituo si Tomas nga nabanhaw si Hesus ug maoy iyang Ginoo. Ang Ginoong Hesus buot nga kita mutuo kaniya, bisan tuod wala nato siya makita. Human sa kapatan kaadlaw sukad si Hesus mabanhaw, iyang gidapit ang iyang mga sumusunod pag-adto sa usa ka bungtod. Nag-ingon siya, Ako karon musaka sa langit. Tapos sa akong paglakaw, inyong suginlan ang tanang tao nga ako gilansang sa krus aron pagkuha sa silot sa ilang sala. Ang matag tawo nga motuman kanako mapasaylo. Ug unya magpuyo siya uban kanako sa langit. Ako usab ipadala ang Espiritu Santo aron paghatag kaninyo og kusog. unya ilang nakita si Hesus nga misaka sa langit. Pagkahuman, duha ka anghel nagsulti sa mga sumusunod nga nagsigig hangad sa langit. Aduna usay adlaw diin ang Ginoong Hesus mobalik dinhi pag-usab. Mao kana ang gisulti sa mga anghel, ug dayon sila nahanaw. Nagtudlo usab siya nga mobalik siya pag-usab, aron pagdala kanilang tanan sa pagpuyo uban kaniya didto sa langit. Kung ikaw motuo kang Hesus karon, makaadto ka usab sa langit. Ang krus nagpahinumdum kanato sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Ang Ginoong Hesus wala makasala apan andam pagadagmalan ug patyon sa krus
aron iyang maangkon ang bayad sa atong sala. Tapos sa iyang kamatayon, siya nabanhaw. Andam siya pagtabang sa mga tao nga motuman kaniya. Kung atong isugid ang atong mga sala ug motuo sa Ginoong Hesus, ang atong sala mapala. Ang iyang balaang espiritu makahimo kanato pagsugot sa Dios ug unya magpuyo kita uban sa Dios sa langit. Nag-ingon si Jesus nga adunay duha ka klase nga dalan. Ang halapad nga dalan ug ang higpit nga dalan. Ang halapad nga dalan naghatod sa silot sa kalayo nga walay pagkapalong. Kung ang tawo motuo kang Hesus ug mosunod kaniya, kining tawhana misulod gikan sa halapad ngadto sa mahigpit nga dalan. Ang higpit nga dalan maghatod sa kinabuhi uban sa Dios. Gusto ka bang motuo kang Hesus? Kung gusto ka, sultihi si Jesus karon dayon sama niini. Ginoong Hesus, akong giangkon nga ako makasasala. Nagtuo ako nga ikaw nagpakamatay sa krus aron pagkuha sa silot sa akong mga sala. O Hesus, pasayloa ako ug hinlui ang akong kasing-kasing aron ako makapuyo uban sa Dios. Salamat kanimo, Hesus. Amen. Kung tinuray og kinasing-kasing gayod nga ikaw nakigsulti sama ni ana ngadto kang Hesus, nahimo na ikaw nga anak sa Dios, ug ang Dios nahimo na nimong espirituhanong amahan.